Genesis 46. Mipanaw si Jacob dala ang tanan niyang kabtangan ug miabot siya sa Beersheba ug didto naghalad siya ngadto sa Dios sa iyang amahan nga si Isaac. Unya sa pagkagabii pinaagi sa mga panan-awon giingnan sa Dios si Jacob. Jacob, ug mitubag siya, ani ako. Miingon ang Dios, ako ang Dios sa imong amahan. Ayaw kahadlok pag-adto sa Ehipto, kay didto himuon ko ang imong mga kaliwat nga usa ka dakong nasod. Ubanan ko ikaw ngadto sa Ehipto, ug dad-on ko pagbalik dinhi ang imong mga kaliwat, ug inikamatay nimo anaa sa imong kiliran si Jose. Unya mibiya si Jacob sa Beersheba, gipasakay sa mga anak ni Jacob ang ilang amahan ug ang ilang gagmayng kabataan ingon man ang ilang mga asawa sa mga sakyanan nga gipadala kanila ni Paraon. Gidala nila ang ilang mga kahayupan ug mga kabtangan nga nagpanag-iya nila didto sa Kanaan. Busa miadto si Jacob sa Ehipto uban sa tanan niyang kaliwat, ang iyang anak, ingon man ang iyang mga apo. Mao kini ang mga kaliwat ni Jacob nga miuban kaniya sa Ehipto. Ang iyang kamagulangang anak nga si Ruben ug ang mga anak niya nga sila si Hanok, si Palo, si Hezron ug si Carmi. Si Simeon ug ang iyang mga anak nga sila si Jemuel, si Jamin, si Ohad, si Jakin, si Johar o si Shaul nga anak sa babae nga taga Kanaan. Si Levi ug ang iyang mga anak nga si Gerson, si Kuhat o si Merari. Si Juda ug ang iyang mga anak nga si Shelah, si Perez ug si Zerah. Ang mga anak ni Juda nga si ug si Onan namatay didto sa Kanaan. Ang mga anak ni Perez nga sila si Hezron o si Hamul, si Isakar o ang iyang mga anak nga si Tola, si Puva, si Lobi o si Shimron, si Zabulon o ang iyang mga anak nga si Sered, si Elon o si Jaliel. Mao kini sila ang mga anak ni Jacob o ni Leah didto sa Mesopotamia. Wala pay labot kang Dina ang iyang babaeng anak. Mikabat og 33 ang ilang mga liwat. Uban usab ni Gad og ang iyang mga anak nga si Sephion, si Hagi, si Suni, si Esbon, si Eri, si Arodi ug si Areli. Si Aser ug ang iyang mga anak nga si Imna, si Ishva, si Ishvi, si Berias, ang igsuon nilang babae nga si Sarah, ug ang mga anak ni Berias nga sila si Heber o si Malkiel. Kini silang 16 nga kaliwat ni Jacob ug ni Silpha, ang ulipon nga gihatag ni Laban kang Leah nga iyang anak. Ang mga anak ni Jacob ug ni Raquel mao sila si Jose ug si Benjamin, si Manases ug si Ephraim nga anak ni Jose ug si Asenat nga anak ni Potifera, ang pare sa On. Didto sila mataw sa Ehipto. Ang mga anak ni Benjamin mao sila si Bela, si Beker, si Asbel, si Gera, si Naaman, si Ehi, si Ros, si Mupim, si Hupim, o si Ared. Kini silang 14 nga kaliwat ni Jacob o ni Raquel. Uban usab ni Dan ang iyang anak nga si Huslim, si Neftali o ang iyang mga anak nga si Jasil, si Guni, si Jeser o si Silim. Kini silang pito mao ang mga kaliwat ni Jacob ug ni Bilha,
ang ulipon nga gihatag ni Laban kang Raquel nga iyang anak. Ang mga kaliwat ni Jacob nga nangadto sa Ehipto 66 ka buok. Wala pay labot sa mga asawa sa iyang mga anak. Lakip sa duha ka anak ni Jose nga natawo dito sa Ehipto, miabot og 70 ang tanan kaliwat ni Jacob nga miadto sa Ehipto. Si Judah gipaadto pag-una ni Jacob kang Jose aron paghangyo kaniya nga tagbuon niya si Jacob didto sa Gosen. Sa pag-abot nila sa Gosen, gipakuha ni Jose ang iyang karwahe ug miadto siya sa Gosen aron pagtagbo kang Jacob nga iyang amahan. Sa pagtagbo gayud nila, gigakos ni Jose ang iyang amahan ug mihilag siya dugay. Miingon si Jacob kang Jose, "Andam na akong mamatay karon, kay nakita ko naman ikaw ug nasayod na ako nga buhi ka pa diay." Unya miingon si Jose sa iyang mga igsuon ug sa ubang sakop sa panimalay sa iyang amahan. "Adtuon ko si Paraon ug sultihan ko siya nga nahiabot na ang akong mga igsuon ug ang pamilya sa akong amahan gikan sa Kanaan. Sultihan ko siya nga kamo magbalantay sa mga karnero ug mga baka ug gidala ninyo ang inyong kayupan ug ang kanang kabtangan. Busa kon pangutan-on kamo ni Paraon kung unsa inyong panginabuhi, ingna gayud siya nga magbalantay kami sa mga hayop sukad sa among pagkabatan-on sama sa among mga ginikanan. Sa ingon, anha kamo niya papuy-a sa Gosen." Gisulti kini ni Jose kay dili man gusto ang mga Ehiptohanon og mga bakero.